So what's up guys? Welcome sa vlog na walay bot. Sa vlog nga puro kabuang. O sa vlog na wala kay matun-an. Yeah. So karon nga po na isa mong buhaton na video is katong nagtag sa ako sa Facebook si Mark Fernandez aka Palong. Yes. So ang iyang gitag na video mao ka na. Yo, good morning mga kaniwang. So, nang-abot jud og 10 comments no na mukha ko kang pala. So, ikaw Liloy buang. Sago ka mo. Sige na ra. Inom sa og kamay kape. Ibulagan ka dong. Muna na kadaot yung ba kay personal na yun ka. Ang palay na magpahilak sa imo. Last one. Go. Dong, pumupulong basil ulo kayo ng wag na tiyo. Wala ka tayong palay sa ilo. Last one. Ay, diabetic. Kamu sa diabetic? Una. Bali sa diabetes dong. Tulong ko Liloy. May content ikaw Liloy, challenge ka. Buhatan kaming na. Ikaw kinsa pa diha mga YouTuber or mga vlogger diha? Nilmar. So mao to ang iyang video. Nakita niyo ang video na iyang gibuhat. So ang iyang gibuhat is ningkaon siya og ampalaya na wala giluto. So among buhaton sa akong agaw na si Rashley. Char. So, mauna ni. Wala mo balo sa lasa ni. So ato nang sugdan ang tanan. Ito eh. Oh, Hohot dun. So hot dun daw ni siya. Kamot lang ug makaya. Okay, 1 2 3 go. Palta. Ayaw mo ka og ang palaya kay makasamot nagkapait sa inyong kinabuhi. Ay, utang ina mo ginagawa mo. Ay, Mama. Oh. Dugay naman to yun. Pait kayo guys. Pero okay yapon, papugi yapon ka. Hindi na ako mahurot. Animal ka pala. Gago ni si Kuya. Narin na. Yeah. Ipakita mo ko palaya. Lilibaw. Wala rin siya. Sa akong kinabuhi ah. Wow. Kinabuhi. Kabuhi. Oh. Gab. Dapat gianani mo nag-lemon yung para aslam-aslam nga pait-pait. Quick. Ikaw dyan music ng da. Ha? Ikaw dyan ang magtingog din na. Ako guys, ako na lang magsulti sa inyo. Pait kayo silang Oh. Hindi pa dyan magtulong na yun.
Papuwi daw ya kung makuha pa. Dili mo magka-diabetes. Ngadol ito na no. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. You know I'm mobbing with the D.R.E. Ay, kadama. Wala ka suga. Wala ka nagwenta. Malagod na cellphone ang kuwang. Ang palaya. May nagsuka si Rasle. Hey yo! Di makaya. Uy! Nanod to nagatas. Nagatas. Surrender ang vlogger. Ay tayo yan. Mga to? Lupad pag idang kondo. Palaya. Hindi ko kaya. Palaya. Ang palaya nasa screen sa cellphone. Easy. Easy! Easy gyapon. So, mga to, nagsuka man siya. Kinangan niya o gatas. Saka akong ginabuhi. Kinabuhi. Saka akong bubuhi guys. Sa akin kinabuhi. Yan kinabuhing tunhay. Dapat isa lang kay ang ampalaya is para anti-diabetic, so dapat isa lang para di ka ma-diabetic. So testingan po nato guys. Okay. So,